Nakita na nato mga kaigsoon, no? Speaking of the nation of Israel, mga igsoon, ang ato rag yung maila-ilag yun nga sinati kayo, katurag yung nagunang tulo ka mga pangulo nila. Si Saulo, nisunod si David, unya ang niyang anak nga si Solomon. Pero abi ninyo, sa kakrusyal sa ilahang pagkapangulo mga kaigsunan, ni resulta gyud kadugayan. Si Haring Saulo was a good starter. He was not a good finisher. Si David, mga kaigsunan, wa kay tay kasulti niya. All we know about him is that he was very passionate. He was a warlord. Kay gamit Jesus Ginoo sa pagpatay sa tanang mga kaaway sa Israel. Gani, bantog sab siya nga mag-alawit, mga kaigsunan, the author of Psalms. O makita sab nato nga si Solomon was a great starter but at the same time not a good finisher. O gani, tungod sa iyang pagka-bad finisher, mga kaigsunan, may resulta kini sa pagkabahin sa gingharian ngadto sa duha. Ug tungod niini, duha na kabuok ang hari, south ug north, nagsunod-sunod na maglisod na kag trace ug kinsa nay sunod-sunod. So naanay mga Rehoboam, mga Josiah, di na ganita kahibalo og asay north ug south nga kingdom ni aning tungura, mga kaigsunan. All because leaders play great roles as influencers, mga kaigsunan. Kung unsa ang leader, most likely, mausad na ang followers. Kung tulid, Pastor Tutong, ang leader, nagpasabot nga ang follower, tulid sad. Kung disciplinarian ang leader, ang mga musunod, disciplinarian sad. Kung laissez-faire or relax kayo, ang gasunodan na ay sad kayo. So makita ni mo na, mga kaigsunan, that influence is very big in terms of leadership.